Duha ka Mindanaoan ang bagong milyonaryo human makadaog sa Kapuso Millionation Christmas Saya Promo 2018. Nagsunod pa ang duha ka mga milyonaryo sa pag-claim silang tseke sa GMA Regional TV. Ani ang report. Bit-bit ang iyang pamilya. May biyahe gikan Surigao City, padulong Davao City si Mrs. Belma Bagaypo. Aron i-claim ang nadagang tseke nga nagkantidad og 1,010,000 pesos gikan sa Kapuso Millionation Christmas Saya Promo sa GMA Network. Tulo ka tuig na kuno siyang gaapil sa mong promo kauban ang iyang bana nga si Ernie sa paghimok entries. Sa garbadagan niya, minor prizes lang. Apan karon nga draw, nakuha na gyud niya ang jackpot prize nga 1 million pesos tax-free. Sa GMA, daghan kayong salamat og sa tanan nga nag-sponsor sa Kapuso Millionation. Daghan kayong salamat, sir. Ikadawang milyonaryo, mao si Madonna Huntongko nga taga Kidapawan City, North Cotabato. Upat kuno silang managigala nga nagtinabangay sa pag-ipon og entries aron makaapil sa Kapuso Millionation Christmas Saya Promo. Tungod kay nakabase usab si Madonna dinhi sa Davao City, gipangalan si Yaha ug siya ang tighulog sa mga entries. Formal usab niyang gidawat ang 1 million pesos tax-free gikan sa GMA Network. Dako na kunong tabang alang kanila ang nadag-ang kwarta. Ay, nanonood ako ng GMA na Sunday Pinasaya. So nakita ko yung promo ng GMA. Kaya nag-usap-usap kami ng friends ko na maghulog ng entry. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Tech Ocampo para sa One Mindanao.